Bagyong Hana nihinay samtang padayong nag-irog paingon sa Batanes. Sa latest update sa Pag-asa, ang Bagyong Hana nasigpatan kaganinang alas 10 sa buntag sa 825 kilometers east sa Basco, Batanes. Nagdala kinig hangin may gikusgong 165 kilometers per hour ug ang paghuros niini o paghuros sa hangin niini moabot sa 200 kilometers per hour. Giisa ang Public Storm Warning Signal number 1 sa Batanes Group of Islands ug Calayan and Babuyan Group of Islands. Makasinati ang mga lugar og 30 to 60 kilometers per hour nga hangin ug posibleng maapektuhan ang mga palayan, mga sanga sa kahoy ug mga balay nga ginama sa light materials. Moabot sab gikan 1.25 ngadto sa 4 meters ang gitas-on sa mga bawd. Ang Pag-asa may abiso sab sa mga mananagat na dili usa mo biyahe sa northern ug eastern seaboard sa Luzon ug sa Palawan, sa Visayas ug Mindanao. Maapektuhan sab makaapekto sab ang habagat sa Palawan, Bicol Region, Visayas ug Mindanao. Gialertuhan sab ang mga residente nga nagpuyo sa mga low-lying areas ug bukirang bahin batok sa posibleng pagbaha ug pagdahi sa yuta.